ang ihamang kong order, ma'am, is napuros na lang cancel. Pero wako pa kayo na dong, kaya naghahanap ka scammer ron dong. Order niya cancel. Last na order na ako 2 years ago nang naabot man to. Naabot to, ma'am. Pero karon mangud, ma'am, daghan kay kag-cancel jud. 2 years ago na ako nag-order. Kaya ka magkaroon pa mo magdala dire. Ako dong, scam na ko dire ba? Gusto kayong scam ron? Kasi scammer na mo ba? Ito daw, i-videoin na sila, Be. Kanang ilang mga plate number niya. Videoin na ng ilang plate number, Be. Videoin na. Wala yung may kakuha na, ma'am. Ako dong, bago ko na scam ba? Amigos Flower Shop, delivering happiness. Heyo. Mayong gabi na si Ma'am Jana Altia Jana Navarro. Ikaw, ma'am? Na. Ganang mga order sa Shopee ba? Sa online gani? Order mo sa online ba? Puros cancel. Ya, ano mama? Ang ihamang kong order, ma'am, is napuros na lang cancel. Tapos kami sa Manila, gipak na minti ang iyang mga order ba? Kami ko'y gabayad na sa mga travel dire, ma'am. Dili ko dong, kaya ako ang dong, ano ba yung mga ana dong? Pero wako pa kayo na dong, kaya naghahanap ka scammer ron dong. Oo, po lagi, ma'am. Kinsa man di pangalag unsa di ay Altia. Ya. Sugay na to 2 years ago na ako nag-order. Ya. Mo mangwi na. Hindi nang ganda dong, ako ka magkaroon pa mo magdala dire. Okay, nabutang manggod sa mo ang listahan, ma'am, nga ang iyang pangalan nga gina-cancel lang gud. Kung Lazada ba o Shopee kay kami career man mi. Kami dala-dala sa Ako mga dong, kuan. scam na ko dire ba? Gusto kayong scam ron? Kasi scammer na mo ba? Nah, dili po mi matawag og scammer, ma'am, kay naabot po mi dire, gikan man po mi Davao, gitudlo po mi dire. Lisod sa kayo gikan Dabaw nya Nga, maabot ra mi. maabot ra mi dire para mga scam. Pwede man mi ninyo videohan, ma'am. Okay ra, dito lang mi. Ilang mga pangalan? I-video na sila, Be. Kanang ilang mga plate number niya. Kaya ako dong, na-scam ko dire dong, uso kay scammer dong ba? Mo manggod na mo, ma'am, kuha na namo si Ma'am Jana na giklaro lang namo siya kay lisod manggod kayo. Magsige lang siya order ba nya cancel puminti tapos kami may mabuthan puminti. Sige, dahil kag-order niya cancel. Last na order na ako 2 years ago nang naabot man to. Naabot to, ma'am. Pero karon manggod, ma'am, daghan kay kag-cancel jud. 2 years ago na ako nag-order. Naunsaon na. 2 years ago na daw dong. Ang iyo tang kuan lagi. 2 years ago lagi pero nganong pangalan man niya ni apir dito. Wala ko pangutan na. Kami gisugo ra gid mi na yung diri. Wala may kabalo, ma'am. Video na ng ilang plate number, Be. Video Wala yung may kakuha na, ma'am. Ako dong, bago ko na scam ba? Nato isa may aking gabi, nana ko scammer yung sulit sa sunod ba? Pero mo din na juga ma'am. Wala jud. Pero kay kung ana man gud ma'am, i-block na ka na mo sa kuan. I-block ka na mo sa mo system, dili ka daw tong mga deliver. Sir, sakay ng gano'n. Sakay o ano, dalo ninyo. Ano sa NBI? Dili may isakay pero i-block mo siya sa mo. Block lang siya. Dili siya makatawag sa gultan delivery. Kay murag mahulong na magud siya nga nagapang-scam na siya ba. Promise wala jud ko ga order. Dili, isa may order di ano niya? Dagan mo siya order, Kami ma'am. ma'am, dili gid mi kakuan ko kung sa mga order kay courier rami. Dili may pwede mo abri og mga box nga dili amo Kami puro mi hatod. Sige, niya unsa magiging ato diyang maayo? Nalami papirma sa iya, ma'am. Nalami papirmahan sa mo, ma'am. Nya, basa lang bod. Oh. Dali lang naman mo, dali. Amo lang ni tanaw sa iya ang listahan mo. O gangang. Karama mo. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Sabi po may magsugod ma'am. Mag-video sa tagamay. Kantahan sa kanamo happy birthday. So, manganta ka tanan na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Basta man
Ano mong wish, ma'am? Wish. Successful akong college. Successful ang college life. Isa pa. Kapasar. Sige, ma'am. Blow your candle, ma'am. Okay, happy birthday, ma'am. Ito na yung mukhang nasa una-una nga nagpa-pasimunoan eh. Isa. Ha? Sina. Mama na mo. So nasa'y gamay nga kuan ma'am, nasa'y gamay nga mensahe para nimo. Iyang message ma'am, to our princess. Sorry kung medyo strict ko. Alam mo naman kung gaano kita kamahal. Nag-iisa ka lang na babae sa pamilya kaya inaalagaan kita. Sorry, every time special event sa buhay mo, wala ako sa tabi mo. But Allah knows how I wish to be with you. Mahal na mahal kita ate. Mag-aral kang mabuti ha. Babawi si Ina sa'yo, promise. E na siya gamay nga kuan ma'am, pahabol nga message. Happy birthday, Ate Jana! Happy birthday, Ate Jana! Love kita po, Tita Marilyn. Love kita, ate. Alam mo yan. Miss na kita. Pasensya muna sa anda. Pero babawi tayo next year, inshallah. Bye-bye. Love, ate. Happy birthday, Inda. May study hard. Scholar ni, bright ni. Jack! I-surprise ako minimo ba? Si Inda, imo mo pasangin na ipagkakani mo sa NBI. Asos, masige na laming dakop diri. Pero pag ingon nga, pagtanan ako nga mura, matrasay na ning pan, or na-relieve ko. Kung kini, mura na po ning inig abri ani, happy birthday ba? Kaya nakasuway ko ani dong. Purti po na kong kurata dong. Padakop naman po daw kuno ko dong. May dyan mo kayo mo dala pa. Birthday Happy birthday daw. Rasay mo ang mga birthday wish. Birthday na lang. Grabe yung kasumog sa ako akaron. Pero na-surprise din ko like, thank you. Hindi ko good yung expect. Kailan ko na ako ganun. Thank you. Love you. Okay. Okay sir, unsa may mga istorya nimo sa imong apo nga gi-surprise namo og nag-birthday karon? Dagang salamat akong apo. Kay prize kayo. Sige ma'am, ikaw ma'am, unsa pa madungag nimo sa imong mama? Nga may istorya nimo. Ito kong tarong para sa iya ha. Para hindi siya mag-work abroad. If successful. Okay. Mama niya na kontak sa inyo doon. Happy birthday ma'am. Uso na po dron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doon serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandon ang Bigos Flower Shop lang doon